Ni Piait man Radyo Mandong ang mga kongresista sa dihang giingon nakadungog ba ka atong ingon ni Vice President Sara nga mahimong abogado yang amahan sa iyang tanang kaso. Kani og gisgutan na ako sukod ako. Ako nang gi tawag ani gi padayag dinhi nga mahimo nga panilisto sa kagahapon gisgutan nato na Radyo Mandong kay mao lagi ang kining ingon ni VP Sara sa Davao Media niadtong Pasko nga si FPRRD ang mahimo niyang abogado. Apil siyang abogado day. Usa sa mga abogado. Apil siya usa sa mga abogado. Kay gihatag sa financial support si FPRRD wala niya gidawat. Kay para kining atubangon ang mga kaso ni VP Sara. Karong Radyo Mandong ni gi-question sa mga kongresista ang plano ni VP Sara nga kwaon ang serbisyo sa iyang amahan. Kay sumala pa sa Makabayan Block. Desperate lagi daw ko nga kuan kanang attempt. Usa lamang kato ka kanaganing lakang aron matakasan daw ang iyahang kanang mga kinahanglan atubangon. Subay usab sa mga questionable nga paggamit sa confidential funds na pod. Unya si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro. Ningon pod nga angay nga tubagon ni Vice Presidente ang mga seryosong aligasyon kontra sa iyaha. Ningon pa siya nga imbes daw nga kanaganing iyahang tubagon diretso ang mga kanang questions bahin sa kini sunod-sunod confidential funds na po ang ilang gitumbok ani. Ngano daw magtago si VP Sara sa likod sa iyang amahan. Maulagi no? Gingon ni sa ato ang pagmembro sa Makabayan Plus lagi daw nga ang pagtago daw ni Inday sa likod sa iyang amahan. Desperate attempt daw. Si Kuan ACT Teachers Party List si Franz Castro nag-ingon Radyo Man dong unya ang ubang pong mga kongresista kay numduman nga kini nga mga kongresista atong nadunggan atong hearing sa dihang ni tambong si VP Sara ug si FPRRD si House Assistant Minority Leader Arlene Brosas nga iyaha manggani daw ang amahan do na manggani daw kanaganing atubang nga mga kaso ngano pa man daw nga magpatabang siya sa iyahang amahan mahimong abogado. Buot tayo mo. Diba ilaha man ang lakang Radyo Mandong. Ina man ang katungod ang papasaka og ang kasong Inday. Katungod po na ni Inday po kasi gusto nga kuhaon niya nga mudipinsa sa ibang kasong gyatubang na usahay po dahil mo. Ingon pa Radyo Mandong ni Brosas ba? Butanay dahil ana pa siya angay problemahon sa mga Duterte. Ang ilahang mga kinahanglan atubangon sa mga krimen o krimen pagyud Radyo Mandong ang gigamit nga word bedaw sagpaa daw big balao daw kuno Brosas o Castro nga nagdili sa usa ka amahan nga abogado o panalitan dunay kanang gitawag dato nga dokit ang iyang anak bagya kasamang giatubang nga gidid-an siya sa ato ang balao nga oy ikaw amahan ka dili ka pwede maulaban sa imong anak hatlok sila Radyo Mandong kay di ba balik-balik ni FPRRD nga gikan nako dira gikan ako pagka-mayor unsa ta prosecutor agi pagka-congressman agi pagka-mayor way pildi-pildi unya nahimo siya presidente ana ba ginapa-remind lang niya aning mga kongresista nga wa mo isalig nako di basta-basta